guys, mauni ang part 2 showbirds. Ang kaning parrot mo storya kanang unsa ang pag-leksyon sa parrot ug unsa ang pag-practice. Show guys, tan-awon ni nato ug karos pa ni masugod. Start it. Amo ari mga birds. Wala pa may birds oh. Ang birds kay iyang gi-open. Ang bird and the bird kison niya sa kambangag. Risga na sa lain and wait for nanasay isa nagpugpa. And two parrots and another one parrot. And there's name giraffe nag-eat. Nun, insay nagkuhan sa giraffe iyang natanaw and